Pangga ni Jacob kang Jose, iya kining gihimuan og manindot o saklot na maoy usa ka rason na gikasinahan sa iyong mga igsoon labi na katong gadamgo siya nga mahimo ko na siya ang hari. Amahan, damgo ko nga may unong usa ka hari sa maabot na panahon. Sa laing bahin, agi sa kapungod sa mga igsoon ni Jose, nagplano kini nga patyo nila kini, apan kalit sulpot si Juda. Usa sa mga igsoon ni Jose nga nagsuwisyon nga ibaligya na lang kini misugot ang kadaghanan. Katong gibaligyan na si Jose, Ibaligyan mo ka natin ni. para makatapik ka. Seryoso guys kung sila. Sa itinagawan ba? Katong gibaligyan na si Jose sa iyang mga igsoon na taga-Ehipto, Ehiptohanon, wala na nagreklamo si Jose. Sa katuyuan sa Dios, gipalit ni Potiphar si Jose sa maong higayon. Naiasawa si Potiphar, diri na nahitabo nga gisulayan si Jose sa asawa sa hari nga maoy hinungdan nga napriso si Jose tungod ipapriso kini sa asawa ni Potiphar. Disney mo. Say Disney. Say nasa Disney. Ano yung muna ni Baligay mo mga bitapunan? Ano ba ako ka? Sige, asa mo na yung... Wala na pagtatuan ng Disney. Naubog mo siya. Naubog mo siya. Kasi, wow na ka na mo. Ano man? Kaya gibaligyan na ka sa imong mga igsoon. Sugod karon mo si amo na kapulipon. Wala baka nasayod ng gabiligyan na ka sa imong mga igsoon. Paano wala kong sayang ng ibaligyan na ko sa mga igsoon. Okay, lapos. Papi, ang imong si RF. Paypay ko kasi. Gusto kasi kay di ikaw tipo. Luis, first out sila pag-ibig. Diri na nahitabo nga gisulayan si Jose sa asawa sa hari nga maoy hinungdan nga napriso si Jose. Tungod ipapriso kini sa asawa ni Potiphar. Hoy, prisuhan niyo si Jose, gawa ko may tao ng paypay. Ikaw mo si Hans, sumo, di ka nga paypay, marunong mo tarong paypay. Dadaan na si Jose sa prisuhan. Dadaan sa prisuhan. Nakakagod na mo kung suot mo pay-pay sa hindi ka natin Facebook mo. Ano na wala ko na naman. Sa maong higayon, nakadamgo si Paraon samtang naa sa kisuhan si Jose. Nagpabilin gihapon nga naay higa si Jose sa paghubad sa mga damgo. Ug sa kagustuhan ni Paraon nga mahubad ang iyang damgo, katuyuan sa Dios nga may kaplagan ni Paraon si Jose pinaagi sa iyang hiyas. Sa paghubad ni Jose sa damgo ni Paraon, nakamatngon kini og agi sa iyang kalipay, iya kining gihimong gobernador kung diin niini panahon na natuman kayo ang damgo ni Paraon nga moabot ang kagutom sulod kapila ka tuig. Kung diin kini diri panahona,
Nahiabot iya mga kaigsuunan sa Ehipto tungod sa niabot nga mga kagutom. Kuya Barak, Rak, Kuya Barak, Rak, Kuya Barak. Wala na sila ng bulsa. Ordoy kami taga-iso. Sa wala pa ka muna kahit pasaylo ka na ako, ipasaylo ko na ako. Pagkakaroon ko na ako. Maong sa kinabuhi ni Jose na itulo ka punto nga makatunan nga mahiyagom sa atong tema karon nga magbinungahon 2023 o mao kini. Una, betrayal. Bisan pa man unsay may tabo sa atong kinabuhi ni Jose na gitrider siya sa iyang mga igsoon na nagpabilit gyapon siya sa tumanan sa Diyos, kumudool siya sa Ginoo o wala nagtanong og kapungol. Ikaduha ang temptation. Kung diin gisulayan na sabang iyang pagtuo, pinaagi sa kinabuhi sa asawa ni Potiphar. Apan padayon gihapon siya tungod kabalo siya nga naay dakong katuyuan ng Dios. Ikatulo, testing of faith. Apan padayon gihapon siya tungod kabalo siya nga naay dakong katuyuan ng Dios bisan tuod sa priso pa siya. Upat din siya kabuo. Ikaupat. Ikaupat. Fruitfulness lead to victorious life. Tungod sa pagbunga sa mga sakripisyo ni Jose, mga kasakit, kaula o pagbiay-biay niya, namunga naging kini pinaagi sa pagpabinungahon niya diha sa Dios. O ganti mo ang pagkahimo niyang gobernador. O maura to, may gabi sa tanan.